kay ako nag-bleeding ko sa akong pregnancy atong 11 weeks nako. Nay manok ako ginabuhat namang lawoy sa ato magsabaw kog spinach, kalabasa, beans or nay talong. Yang butangan ako daghang kamatis, sibuyas, luya o palangin. Maayong adlaw ninyong tanan og happy Tuesday. I hope na amo sa maayong paghimutang karon bisan pa man sa ato ang naagian, and I hope na amo sa maayong panglawas, and I hope okay mo tanan kamo og ang inyong pamilya. So today naghimo kog video may tungod sa ako ang pa Q&A sa ako ang community sa YouTube. Naho og tubag ning pangutana ni Michi Castillon. Hi Day Michi. Si Day Michi is naapod si Jay YouTube channel. Basin wa pa mo naka-subscribe niya, pwede mo subscribe. Ijang pangutana, unsay gusto nimo na baby guwapa, girl or boy? Kung ako, gusto ko boy. And akong bana gusto og girl. Pero karon nga nagkadugay, you know, willing mi bisag unsay hatag sa Ginoo, pasalamat mi. So mao na hong tapos si Bisaya and Holland nangutana pod siya na siya tulo ka pangutana. Hi Bisaya and Holland, shout out nimo. Ang una ni diyang pangutana, unsay gamit nimo na camera during mag-vlog ka? Kung mag-vlog ko, kung ako diri sa balay or usahay na sa gawas, ang gamit is Canon G7X Mark II. And then nasa Jay pangutana isa number 2 rin diyang pangutana, maawawon ba ka before sa camera? Di ko mawawon sa camera. Kay sa una sa paano na-discover ning vlog hilig na ko mag picture jud, like hilig ko mag emote una ang akong itrabahoan is nami sa cell shop. So kung unsay bagong model sa phone naami ana, like naa sa tindahan ba for, you know, for display and for the customer. So of course ginahan man ta mag picture kinaunahan jud natong gina-check is kanang mutan-aw ko sa camera. So mo nang dito ko na mas nahilig ko mag picture so di ko mawawon sa camera. Mawawon gamay ra siguro. 3, unsay usual na app na imong gamiton during editing nimo? So ingon siya tulo jud ni ka pangutana ha, and then ingon siya crutches no regards. Pa-shout out ko. So hi Day, hi sa Holland. Karon ang ijang pangutana, unsay usual na app gamiton during sa editing? Sa editing sa vlog, ang akong ginagamit is katong paid nga version sa KineMaster. Unsa na pagbasa, KineMaster, KineMaster, basta KineMaster. Editing na lang po sa pictures kay daghan mong tana sa ko unsay akong gamit for editing pictures. Wa ko ginagamit nga editing for pictures. Ang akong gamit lang because gusto ko nga mas kintay precise ba ang color sa clouds, precise ba ang color sa ako ang background, or gusto na ko nga medyo shadow ba akong nawong, i-change na akong light. Akong ginagamit is Lightroom CC. Ako lang i-insert diha ang iyahang app para matry sa niyo. Pero ako nakuha atong paid version na akong yung itong free nga version. So, thank you sa imuhang pangutana, Day. Pangutana ni Lisel Morado. Hi, Day Lisel! Kamusta, Day? Sufa lang gyapon, Day. Kamusta? So, kani si Day Lisel Morado, nagahimo-himo po ni siya og nagahimo-himo, Day. Nagahimo jud og video, makeup, lifestyle, og Bisaya po ni si taga Mindanao. Butuan? Butuan, Day, no? Kung ako masay. So, yung question, giunsa ninyo sis para makaliwat? Nag-try rami. Nagsuway rami. Unja kay na tungnan man. So, si They Call Me Vina. Hi sis! Si They Call Me Vina, mga palangging na po ni siya yung YouTube channel ha. Si Lisel Morado na po ni siya YouTube channel niya. Ayun yung kalimti itong upat ka mga badging nga nangutana na ko karon. So, pangutana ni They Call Me Vina is nag-work kasi far out kuno kayong question. So, yes, nagtrabaho ko, pero karon kay close man ang ako ang gitrabahoan tungod aning corona. So, wala ko trabaho 1 month na kapin.
Nara ko sa bahay, trabaho ra ko sa among balay. So, thank you sa imong pangutana. Si Meet Jackie. Hi, Day! Bulanon po ni si Jana po siya YouTube channel. Subscribe po ninyo si Meet Jackie. Yan pangutana kay, you still like to eat bulad, Day? Ganahan ko kadyo mo kaog parat, mga palangging. Ibisan unsa nga parat nga pagkaon. Ba't karon ako lang yung ginalimit akong kaugalingong ginapugnan ako kay isod na yuti ayun ta or ingon sila ang parat is kusog makakos og biri-biri, I don't know. Na pagpanghupong sa tiil o sa kamot o sa tibok lawas sa buntis which is not good but oo, ganahan kong parat. Onya, nautana si They Call Me Vina. Ihang question is, unsay gilihian nimo blooming oy? Akong gilihian nga unsa in what way? Pagkaon, sa pagkaon ganahan kong manok. Bisan unsa nga putahe basta manok. Sa una, di ko ganahan o mukhaog karne. Consider na naho ng karne, medyo ng manok. Kung tulo ka adlaw, sige ramig manok, kana, reklamo na dyan ko. Pero karon, adlaw, kada meal na ay manok, wa ko'y problema. Thank you sa imong pangutana, Davina. And then, si Malang. Hi, Malangski! I miss you! Si Malang na po siya YouTube channel. Ako aning dear friend o kaubag work sa Cebu o taga Bohol. Ang iyang pangutana, bugat ba sa feeling chami? Basin nautana ni si Jabaw sa hungti dyan. Di man si Jab bugat at the moment. Kay buyag-buyag, 4 months naman sa kapin. Oh, pakita na ako. Baby bump update. So, this is now my bump. Kani siya. Hello! Say hi, Nak! So, 4 months, 19 weeks na ta at the moment. So, kung nautana ka lang kung bugat, di siya bugat. Pero kung imong pangutana is, bugat ba ang, kanang maglipong-lipong or something, or, sa tawag na, or magkabuhion ba ka, bugat siya sa pamati, kanang bang imong feeling is, okay raman unta ko, pero anong giluod man ko. So, kana in a way, maingon ko nga, bugat. And si, Josa, hi Day! Naapo ni siya YouTube channel, mga palangging taga Cebu. Ang iyang question is, possible ba na na-bleeding sa first month sa pregnancy or nothing at all? Storya lang na sa uban. Okay, I'm gonna explain it to you unsa ang bleeding during pregnancy. So, ang bleeding sa pregnancy is common, especially kung first time ka magbuntis. Kay kung inyo na siyang i-search, dili ko nagmao-mauhan ha, pero so far sa akong na-search o sa advice po sa akong midwife diri, normal ang bleeding sa pregnancy as long as dili siya fresh blood and then dili siya consecutive. Kay ako nag-bleeding ko sa akong pregnancy atong 11 weeks na ko. And then namoy difference sa color sa bleeding the bleeding yun or bleeding because the uterus is expanding on explanation. And then ang color sa bleeding sa kanang nagbleeding lang because dinala sa pregnancy is yung kamon nang last ninyo nga dugo nga murag brown siya nga daan siya og color nga brown basta nga na i-search na ninyo sa Google mga palangging ma-explain ninyo. Ang ako amang pregnancy ron is combine ako akong kinaraan nga tinuhuan. Siyempre mangutana ta. Wa may mawa na to mangutana ta sa mga karan. And then ako po ang siyempre na may internet, makatabang man. So cause ana is somewhere na expand imong uterus and mayon ako na it's normal as long as wala ka gibati-bati nga bugat sa imong feeling like wala na labad imong uwa baka nalipong. As long as active ka and walay maot sa imuhang paminaw, then it's okay. So, mao na akong explanation. But, further with that, you can also search Google, okay? It's from Inday Zelly. Hi, Inday Zelly, my dear! Napo siya YouTube channel, mga palangging, taga Davao ni siya, Bisaya pod. Unja, daghan siya og video about lifestyle. So, if kanahan mo lifestyle, ganahan mo og mga tanong, ganahan mo sudan, ganahan mo bibingka, ito mo siyang channel. So, yung question.
dahil nakay na nga special gamit for pregnancy like clothes, makeup, and etc. For pregnancy, I am so lucky kay ang ako ang sister-in-law, twin sister sa ako ang husband is halos iyahang mga pregnancy clothes is gipahulam niya sa kuha, so na ako'y magamit. And then sometimes I just combine my normal clothes nga kanang medyo luag-luag pa, then gamito na ko. And then sa makeup, dili ko kayo specific sa makeup na ko, pero akong gina-try nga as long as paraben free siya. And then ako ko sa video nga tea tree nga mga treatment is na siya certain ingredients nga bawal sa pregnancy. So gistop na ko akong tea tree nga kabaw man mo facial wash ko tea tree, gistop na ko siya. And then now I'm using Dove or katong simple nga facial wash kay wa man siya ako. And then yeah, I guess mao to akong tubag sa imong pangutana dai. Thank you sa imong question dai, Sally. And then si Bona Ardaba, hi Dai, thank you sa pag-apila ni nga Q&A. Naapod siya YouTube channel, Bisaya po ni si Jang Dako. So go subscribe na mo sa iyang channel. Yung question, unsay feeling sa preggy? By the way, blooming ka na mami. Salamat, bujag-bujag. Feeling sa preggy is ano siya pag-explain, but especially now nga nagalihok na ako ang bata, mura ba og makapalipay sa imuhang pamati, like imuhang and last kang Jess Simple Life. Hi Dai, kamusta naman ka? Uy, I miss you. Yang pangutana is basa na lang lako tanan iyang giyon. Pagkagwapa sa preggy, I know bisag unsa na gender na baby as long as healthy and blessing jud. But unsa imo wish na gender ni baby? Stay safe and healthy. Thank you, Dai. Sa wala pa ko nabuntis jud, I really wish for baby boy. Ganan ko baby boy nga bata. Nato po ng baby girl. Pero like ako ang wish sa wala ko nagkasawat baby boy. And yes, maura siguro na ito ang Q&A mga palangging. Hope natubag na ko inyong mga pangutana. Og I hope nga kanang na okay na pud mo sa huang gipagtubag ninyo. And sa tanan nga ni Appeal, thank you kaayo. Palangging, I hope ganahan mo nga video, and if ganahan mo nga video, ayaw kalimot nga maghatag og like. And then if wala pa mo naka-subscribe, subscribe sa mo sa akong YouTube channel. O katong mga nangapil sa Q&A, puro to sila halos na ay YouTube channel, so i-subscribe po sila. And yeah, that's it mga palanging. Dagan kayo salamat, og I hope to see you in my next video. Bye!